Maayong adlaw bata, ako si Teacher Mamie. Welcome sa CF Jobs and Fitness Class Online. Nag-encourage si Teacher Mamie na magkaon kag masustansyang pagkaon matag adlaw. Iwasi ang mga makadaot sa imong lawas. Ug ating manusab nimo ang imong kinabuhi nga espirituhanon. Pinaagi sa mga pulong sa Ginoo. Nagagamit siyang mga tao aron makita nimo kung paano namuhat ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Ug i-apply nimo kini sa imong kinabuhi usab. Karon sa Bible lesson nato with Teacher Mike, ato ang sayron ang kinabuhi sa usa ka tawo nga na-in-love. Yes, ang Biblia nagahisgot usab og love story. Tun-an nato kung paano namuhat ang Ginoo sa iyahang kinabuhi samtang siya na-in-love. Og dili nato kalimtan pag-memorize ang memory verse pinaagi kang Teacher June. Og ang alawiton ato kining kantahon tungod kay alang kini sa Ginoo. Magpadayon kita pinaagi sa pag-ampo. Kanang pagigugma kay Delilah. Tapos, ating mga bata, ang mga leader po ng mga Pilistiyano, nalipay kaayo sila. Nganong nga nalipay sila, kay makapanimalos na gyud sila. Sa gihimo na kadaot ni Samson sa ilahang nasod, sa ilahang lugar, sa ilahang yuta. O ingon dayon pagkabalo sa mga leader, ingon dayon sila. Delilah, pangutan ago na si Samson kung sa iyahang sikreto, nganong kusgan kaayo siya. Tagaan ka na mo og regalo. Matapos sa samuan ng mga leader na Pilistiyanon, tagaan ka na mo 1,000 o 1,000 nga salapi. Uy, nalipay kayo si Delilah. Ingon siya na mauna yun siguro ang higayon na mamahimo yun ko madato. O tungod, ana, naningkamot yun siya. Ingon siya. Samson, naraay, Samson, asa man yun ang imuhang sekreto? Nganong kusgan man yun kaayo ka. Delilah, ang akong sekreto, mo ani. Kakita ka anang pana, kunya na ay higot. Kanang higot niya, 7 ka buok higot. Pila ka buok? 7 ka buok higot. Ihigot sa akong lawas, o niya, mamahimo na ko dayong kanang baluyag yun ko. Siya, mauba, mo to gihigtan dayon ni Delilah si Samson. Unya pagkahuman, ingon dayon si Delilah. Pero abi ninyo na mga tao nag-atang, tanawago na ninyo, mga tao nag-atang dito sa kwarto, nagapanaho. Nagaulat lang kung unsay mahitabo. Unya pagkadungog nila ato, amo na siguro niyang higayon-gayon na himo na gyud namo mabihag namo si Samson. Og tinuod man mga bata, ingon dayon si Delilah, Samson, bangon. Naa na ang mga Pilistiyanon, dakpon kanila. Og tinuod man ni bangon dayon si Samson. Pagbangon niya na, abi ninyo kung sinihitabo sa 7 ka buok ka lugid or kanang sa pana. Uy, nabugto lang. Gibugto lang. Yano lang yun niya gibugto. Ingon si Delilah. So mga ka Samson, uy, ingon ka, nahigugma ka sa kuha. Unya, imo na lagi kong ginabinuangan, ginabakakan lagi ko nimo. Wala ka nagatuan sa kuag tinuod. Unsa ba gayon ang imong sikreto, Samson? Yan na. Maone. Kung imo kong higtan ko ninyo o kanang bag-o kayo nga lugid. Bag-o nga lugid. Ihigot sa ako Unya, pagkahuman, mamahimo na dahil ko. Kanang dili na gyud kukusgan. Mo to higtan na pud karon si Samson o kanang bag-ong lubid. Tapos ang katong mga tao na naga-tan-aw, mo lang gihapon kadto nagatabo sa kwarto, nagapaminaw gyud sila. Tapos ingon na pud si Delilah pagkahuman niya higot kay lami
naman yun ka tulong din sa nag-anak na tingali siya, no? Niya, abi, pagpaman, anak na yun si Delilah. Samson, bangon! Naana ang mga Filistihanon, ila nakagdakpon. Uy, pagpuan, anak, iyan mo lang yang nabugto ang unsa, ang pisi. O, ingon na po si Delilah, lain na yun ni mo, Samson, oy, imo lang yun kong ginabinuangan, wala yun ka sulti ka na ako, o, tinuod, unya, unsa naman na, oy, palangga yun ko ni mo, dili, siya na, oy, palangga, oy, tugaan nilagay ko, unsay tinuod, ay kami, ang tinuod, anak, maone, kita ka niya akong buhok, di ba nasalapid kini, pito ka sa lapid. Kining pito ka sa lapid na ni, imuha ni siyang isahon, tibuon ni mo o kanang pungos, o niya pagkahaman, pinimo, mauna na siya. Mahimo na dayon ko, maluyahon, sama sa bisang kinsa nga tao, magluya dayon ko, mawala na akong kusog, o tinuod man, gihimo ng gihapon ni Delilah, ang gisulti ni Samson sa iyaha. Unya, tawtod anak. Nanapot si Samson. Ay, si Delilah. Siya. Samson! Naan na mga Filistihanon! Ila na kang dakpon! Siya na, pagkadungog niya ato, ni, lugnot siya pag-ana niya. Kaisa pag-ana siyang na bad, na hukas dayon. Iwan tayo si Delilah. Samson, nakapila na ka sa kuha ba? Ginabinuangan na yun ko nimo. Wala yun ka, sulti og tinuod ka na ako. Ambot ba og pinangga ba yun ko nimo? Nahigugma yun ka sa kuha, Samson? Sulti daw ko, Samson, be. Og unsa yun? Unsa ang imong sekreto? Kusgan man yun ka kaayo. Ingon si Samson. But, sige na, na-yun ko yung sekreto. Sige na ba, tugaan na lagi yun ko. Halos adlaw-adlaw si Delilah nagapangutana kay Samson. Ug unsa gyud ang iyang sekreto? Ngano kusgan man gyud kaayo siya. Og ingon si Samson, sometimes siya higda sa paa ni Delilah unsa iyang sulti kay Delilah. Adini mo, Delilah, naapa ko sa sulod sa tiyan sa akong mama. Ang akong ginikanan nakigsaad. Kaya isa man yun ko na kanang nasariyo. Sultian na sila sa Ginoo na. Dili yun paputlan ang akong buhok. Mao na ang ilang pakigsaad. Kaya nga naman, nakatisting na. Gipot ko na akong buhok. Abi ni mo, naluyag yun ko. Ingon si Delilah. Mao na yun ni ang duol sa tinuod. O tinuod man, gitawag niyang isa ka tawo. Haron putlon ang ang buhok ni Samson, mga bata. Ug ang mga tao sa nanaa dito, nagapaminaw lang. Nagapaminaw sa ilang istoryahanay. Kay duol naman yung kaayo sa tinuod ang gisulti ni Samson ug feel na nila na kuan na gyud nila, nabatyagan na gyud nila na tinuod na gyud ang ginasulti ni Samson unsa ilang gihimo. Kuha na nila ang suol niya o nila kay Delilah ug ilahan na ning gihatag sa iyaha. Bata, ikaw ug ako, naamang putay mga weaknesses usahay. Pero unsay sulti sa pulo sa tinuod ang gisulti ni Samson ug feel na nila na kuan na gyud nila, nabatyagan na gyud nila na tinuod na gyud ang ginasulti ni Samson unsa ilang gihimo. Kuha na nila ang suol niya o nila kay Delilah ug ilahan na ning gihatag sa iyaha. Bata, ikaw ug ako, naamang putay mga weaknesses usahay. Pero unsay sulti sa pulong sa Ginoo, pagatan-awon nato sa iyang pulong. Dinhi sa Proverbs chapter
4, verse 23, ang iyang gisulti, ang imong mga huna-huna mo ay tinugdan sa kinabuhi. Busa, bantayi sila, ingon nga labing bililhon mong bahandi. So, ang gisultian ta sa pulong sa Ginoo na kinahanglan ang atong huna-huna. Ang huna-huna na ginasulti dinhi ang atong kasing-kasing. Unsa ang naa sa sulod sa imuhang kasing-kasing. Bantayan kini nato kay mauna siya ang tinugdan, ang sinugdanan sa kinabuhi. Kamalit lang ka, mga bata, sigurado malahi na gyud ang imuhang kinabuhi. No? Sama sa kay Samson. Abi ninyo, tungod sa iyahang pangandon sa iyang kinabuhi na mamahimo niya maangkon si Delilah, iyahang gikambyo ang iyahang unsa pakigsaad sa Ginoo na magpabilin siyang maputli ug matinumanon sa Ginoo kung unsay gisulti kaniya. Mas gipili ni Samson, mga bata, ang malipay si Delilah para sa Ginoo. O tinuod man, mga bata, sa dihang mauna to ang nahitabo tung isa ka tao gitawag ni Delilah. Dali, putli ang buhok ni ni Samson. Diba? Putli ang iyang buhok niya. Hinahinay po putol ang buhok ni Samson. Abi niya si Delilah lang yapon ang sige ana sa iyaha. O pagkahuman ato, inusara po ikiingon niya, Samson, bangon, naa na ang mga Filistihanon. O tinuod man, wala na'y umoy si Samson. Dili na siya naglisod na siya. Wala na siya kusog og tungod ni ato, mga bata, unsay gihimo sa iyaha, gigapo siya, gikuha ang iyang duha ka mata. O bata, dito sa lugar sa mga sa nahitabuan, abi ninyo, nooy gihimo ang mga tao sa iyaha. Gibutang siya sa isa ka lugar na kung asa wala gyud siya mahimo para sa iyahang kaugalingon. Ang iyang ginatrabaho dito, tigiok siya og mga palay. Ang mga dili angayan na trabaho, iyahang gihimo. Kay wala na magayon siya mahimo para sa iyahang kaugalingon. So, isa ka higayon, ana. Ingon ang isa ka tawo. Kanang kuan. Himuon na atong katawaanan si Samson. Siya na, atong himuon sa iyaha. Basta, himuon nato siyang katawanan. O dito sa templo, mga bata, ay kapin 3,000 o 3,000 nga taon na naa dito sa templo. Magtanaw sila kung unsay mahitabo kay Samson. O dili lang kana na maghatag po sila og pasidungog sa ilahang Ginoo na maa si Dagon. Si Dagon, mga bata, dili tinuod nga Ginoo. Ginoo na dili angayan simbahon. Bata, kung tagaan nimo og pagtagad ang pagsimba sa dili tinuod nga Ginoo, abi nimo unsay tawag ana? Sala. Unsa nang sala? Ang sala mao na siya ang imong ginahimo, ginasulti o ginahuna-una usahay na dili gusto ang Ginoo. Ang sala mao po na siya ang hinungdan nganong ikaw ug ako nahilayo sa Ginoo. Unsa halimbawa sa sala? Sala sa huna-una, nagunang-una ka tingali. Na kuhaon nimo ang kwarta na dili imuha. O sultian nimo si mama, di ba? Ting eskwela na ron. Pangutan ka sa imuha mama. Nganong na late man jud ka? Musulti ka sa iyaha na unsaon man gud man na ang awak man gud teacher nag-ingon man gud siya na kinahanglan kayo daw na humanon jud daw namo ang amo ang ginatrabaho. So mao na ang imuha sulti sa imuha mama. Wala ba ka kabalo na naa pa lang ka sa sulod sa tiyan sa imuhang mama na kay na himo nga
sala kay ang pulong sa Ginoo nagsulti dinhi sa Roma 3:10. Ingon siya, kay ang kasulatan nag-ingon, wala kay tawo na matarong. Pasabot, ikaw ug ako na ay sala, nakahimo og sala. Apan ang Ginoo may gugmaon siya. Dili siya gusto na ikaw ug ako magpabilin na mahilayo sa iyaha hangtod sa hangtod. Unsa ang iyahang himo mga bata? Iyahang padala ang iyahang bugtong na anak na mao si Hesukristo. Kay ingon ang pulong sa Ginoo sa unang Pedro kapitulo 1 18 ug 19 sa verse 18 ingon siya, nasayod kamo na ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi na inyong nasunod sa inyong mga katigulangan dili butang nakawad-an og bili sama sa salapi o bulawan. So naay unsa gibayad para ikaw ug ako maluwas sa daotang pagkinabuhi. Kinsa kaha to? Tan-awon na to ang verse 19. Mao ni siya ang gisulti na katong nagluwas kanimo. So 19, giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo sama sa nating karniro walay buling o mansa. So pinaagi sa dugo ni Hesukristo ikaw ug ako na limpyuhan sa gibayad para ikaw ug ako maluwas sa daotang pagkinabuhi. Kinsa kaha to? Tan-awon na to ang verse 19. Mao ni siya ang gisulti na katong nagluwas kanimo. So 19, giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo sama sa nating karniro walay buling o mansa. So, pinaagi sa dugo ni Hesukristo, ikaw ug ako na limpyuhan sa buling o mansa tungod sa gihimo sa sala na naa dinhi sa atua. O sa panghitabo kay Samson mga bata, di ba gihimo siyang katawanan sa mga tao? Gusto siya na himuong entertainer. Kana siya na panahon. Gidala siya dito sa templo o gihimong kalingawan. Himo siya kalingawan. Naa si Samson mga bata. So, pininyo mga bata, samtang naa siya dito para sa iyang kaugalingon, laing kay paminawon, pero mukha naman yun na siya ang naitabo mga bata. Gihimo siyang kalingawan, naglipay sila, nag-celebrate sila, kay nganuman nadakpan or nakapaniwalos na gyud sila kay Samson may tungod sa iyahang himo nakadaot sa ilahang mga pananom o sa ilahang nasod. O at ninyo mga bata, samtang si Samson na adikto, siya nag-ampo sa Ginoo. Ginoo, ingon pa siya, ibalik kanako ako ang kusog ug tuguti na makapanimalos ako sa mga Pilistihanon sa paglugit nila sa duha nako ka mata. O bata, maura yun to ang ginahulat sa Ginoo sa iyaha, na mangayo siya og pasaylos sa mga sala or sayop na iyahang gihimo sa Ginoo. Maupod ikaw bata, abi nimo, sa pagkakaron nagahulat pud ang Ginoo para kanimo na mosulti ka ug mangayo og kapasayloan sa mga sala na imo nahimo. Unsa ang iyang gisulti sa unang Juan kapitulo 1 verse 9? Apan kung isugid nato sa Dios ang ato mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad, mo pasaylo gayud sa tanan nato nga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan.
So, sulti bata sa Ginoo. Unsa ang sayot na imo nahimo. Unsa tong sala na imo nahimo kay andam siya mupasaylo kanimo. Mohinlo sa tanan nimong mga kalapasan, sa tanan nimong mga sala nga nahimo. Kung naamang kadinha karon, pangayo og pasaylo sa Ginoo. Og ingon pod ang Philippians 4:8. Tan-aw nato ha kung unsa sulti sa Philippians or Filipos, kapitulo 4, versikulo 8. Ingon pa siya, sa katapusan mga igsuon, kun aninyo ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo ug angay daygon sa mga butang na tinuod, ligdong madungog ug makita diri nako. Og ang Dios nga naghatag sa kalinaw mag-uban kaninyo. So, mao ni siya ang imo pagahimuon. Pagkahuman nimo pangayo sa Ginoo og pasaylo, pun-a ang imuhang unsa, ang imuhang kuna-una o ang imuhang kasing-kasing sa mga butang na maayo dili tong dautan. Ang imuhang ibutang sa imong kasing-kasing sa imuhang una-una, kundi itong mga maayo. Kung nakahimo man kag sala, biya ito. Ayaw na to balik-balik ka. Kung itong una pala away ka, biyain na to. Kay ang gusto sa Ginoo, katong mga butang lang na maayo o angay daygon sa mga butang na tinuod. Unsa ang tinuod, unsa ang ligdong, unsa ang katong nadungog nimo dinhi kanako, ingon si Paul o si Pablo, ug nakita diri nako ug ang Dios nga naghatag sa kalinaw mag-uban kaninyo. Diba nay kalinaw kung ikaw ug ako kanang maayo lang ang imong himuon, walay kagubot sa inyohang panimalay. Bata, nagahulat lang yun ang Ginoo kanimo. Sama na sa akong sulti gay na paghulat lang yun siya na mangayo ka og pasaylo sa iyaha. Ug mauna ang himo ni Samson. Nangayo siya og pasaylo sa Ginoo. Asa ba nagikan ang iyahang mga bata? Ang iyahang kusog dito sa iyahang buhok? Dili sa iyahang buhok, kundi nagikan kini sa Ginoo. Pinaagi sa iyang pagtuman o pagpabilin nga putli dinha sa Ginoo. O sa iyang pag-ampo, naay isa ka bata. Ingon siya sa bata, bata, ali ragod, tultuli ragod ko, asa dapit dinhi ang poste sa kaning templo, o tinuod man. Gidala siya dito, sandig-sandig siya, iyang hikap-hikap, ang mauna din ang poste. O pagkahuman, anak, yun sa, kaya nagtaas naman po niyang buhok. Wala man ang pabilin na mubo. Nagbalik na po ang iyahang kusog kay nangayo siya, may duol na siya pag-usab sa Ginoo. O pagkaman anak, gituklod pabitaw niya ang mga poste, itong duha ka poste. Ana siya, o niya pagkahuman na himong pulbos. Na bungkag ang katong templo na kung asa naa dito ang mga pila ka buok Pilistihanon, kapin 3,000 nga Pilistihanon ang naa dito. Ang mga leader naa dito sa abos, ang mga ultimo naa dito sa taas. Kay ang mga leader kinahanglan makakita jud og eksakto. Pero ang katong mga ultimo, ang maganaana lang dito kay wa may ikakuan, no? Man sila'y mahimo. So, mo to mga bata, abi ninyo, mas daghan pag napatay si Samson sa dihang namatay na siya, ikumpara tong buhi pa siya, mga bata. Ug ang iyang patay lawas gidala dito sa mangayo ug kapasayloan sa mga sala na imong nahimo. Unsa ang iyang gisulti sa unang Juan kapitulo 1 verse 9? Apan kung isugid nato sa Dios ang ato mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad, mo pasaylo gayud sa tanan nato nga sala ug maghilo sa tanan natong mga kalapasan.
So, sulti bata sa Ginoo. Unsa ang sayot na imo nahimo. Unsa tong sala na imo nahimo kay andam siya mupasaylo kanimo. Mohinlo sa tanan nimong mga kalapasan, sa tanan nimong mga sala nga nahimo. Kung naamang kadinha karon, pangayo og pasaylo sa Ginoo. Ug ingon pod ang Philippians 4:8. Tan-aw nato ha kung unsa gisulti sa Philippians or Filipos kapitulo 4 bersikulo 8. Ingon pa siya, sa katapusan mga igsuon, kun aninyo ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo ug angay daygon sa mga butang na tinuod, ligdong madungog ug makita diri nako ug ang Dios nga naghatag sa kalinaw mag-uban kaninyo. So, moon ni siya ang imo pagahimuon. Pagkahuman nimo pangayo sa Ginoo ug pasaylo, pun-a ang imuhang unsa, ang imuhang kunahuna o ang imuhang kasing-kasing sa mga butang na maayo dili tong dautan. Ang imuhang ibutang sa imong kasing-kasing sa imuhang una-una, dili tong mga maayo. Kung nakahimo magkasala, biya ito. Ayaw na ito balik-balik ka. Kung una pala away ka, biyain na to. Kay ang gusto sa Ginoo, katong mga butang lang na maayo o angay daygon sa mga butang na tinuod. Unsa ang tinuod, unsa ang ligdong, unsa ang katong nadungog nimo dinhi kanako, ingon si Paul o si Pablo, ug nakita diri nako ug ang Dios nga naghatag sa kalinaw mag-uban kaninyo. Diba nay kalinaw kung ikaw ug ako kanang maayo lang ang imong himuon, walay kagubot sa inyohang panimalay. Bata, nagahulat lang yun ang Ginoo kanimo. Sama na sa akong sulti gay na paghulat lang yun siya na mangayo ka og pasaylo sa iyaha. Ug mauna ang himo ni Samson. Nangayo siya og pasaylo sa Ginoo. Asa ba nagikan ang iyahang mga bata? Ang iyahang kusog dito sa iyahang buho? Dili sa iyahang buho, kundi nagikan kini sa Ginoo. Pinaagi sa iyang pagtuman o pagpabilin nga putli dinha sa Ginoo. O sa iyang pag-ampo, naay isa ka bata. Ingon siya sa bata, bata, ali ragod, tultuli ragod ko. Asa dapit dinhi ang poste sa kaning templo o tinuod man. Dala siya dito, sandig-sandig siya. Iyang hikap-hikap, ang mauna din ang poste. O pagkahuman, anak, giyon sa. Kaya nagtaas naman po niyang buho. Wala man ang pabili na mubo. Nagbalik na po ang iyahang kusog. Kay nangayo siya. Nimiduon na siya pag-usab sa Ginoo. O pagkahuman, anak, gituklod pabitaw niya ang mga poste, itong duha ka poste. Ana siya, o niya pagkahuman na himong pulbos. Na pulbos, na bungkag ang katong templo na kung asa naa dito ang mga pila ka buok Pilistihanon, kapin 3,000 nga Pilistihanon ang naa dito. Ang mga leader naa dito sa abos, ang mga ultimo naa dito sa taas. Kay ang mga leader kinutli sa Ginoo sa kanunay mga bata, ayaw jud kalimot. Matagi kayo nog niya unya kumakahimo ka og sayo mayong kadayon Ginoo pasaylo agyud ko. Gusto ko na sa kanunay putli ko dinha sa imong atubangan. O kung ikaw isa ka bata na wala ka pa Jesus, wala pa nimo siya nasultian na imong dawaton dinhi sa imong kasing-kasing, himuon siya manluluwas para sa imong mga sala. Dili nimo na mahimo ang magpapukli sa iyaha. Kinahanglan imo siyang pagadawaton dinha sa imong kasing-kasing. Unsay gisulti sa John 3:16, basahon nako ha. John 3:16. Asa na to? John 3:16.
Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon ug kinabuhing dayon. So kung ikaw modawat kay Hesukristo na imuhang manluluwas para sa imuhang kinabuhi, ikaw hatagan niya o kinabuhing dayon. Ug katong gipangandoy nimo na sama sa ubang bata na mamahimong maputi, mahimo ko na nimo kay naa na gidawat nimo si Jesus dinha sa imong kasing-kasing. Karon ang pangutana, gusto mo ba nga dawaton si Jesus dinha sa imong kasing-kasing? Isip imong Ginoo maluluwas para sa imong mga sala? Kung gusto nimo sunda kini nga pag-ampo. Ginoo, salamat sa imong gihimo haron ako maluwas sa akong mga ginatawag nga sala. Salamat Ginoo sa kinabuhing walay katapusan na imong gihatag pinaagi kay Hesukristo. O karon ginadawat ko ikaw dinhi sa akong kasing-kasing isip akong manluluwas. In Jesus name, Amen. Salamat sa iyong pagpaminaw. Bye!